Pabuta ko ninyo. Lalo kong bisita. Kadaghan ba ng mga tawhanan na? Kaya na yan ang papa. Maulaw ko nila pa, oh. May ngudto dia, pre. Kung sino kamayo sa auto nga basta inita. Pre, tayo mo, lingkod mo. Lingkod mo, pila mo kabok. Pa, ano yan, nagpunsa man yung desisyon sa imong anak ko kasabutan na nga magbinyan naman daw na siya. Natin mamalay ka ron lawa. Kabalo ka na? Tinod, Asli! Pang, sorry. Balbangaan naman kung ko. Ang nakalisod pa, kay karon na mo ani ang mga lakihan. Unsa man Asli, tinood na akong nadunggan? Oo pa. Siya na ang lalaki nga akong pakaslan. Sigurado ka na, basig magmahay kay niabot sa panahon. Sureball naman ko pa. Uma naman tong kapon. Nahala, paaboton tanang kinsa ng mga tawanan na. Taman. Ready na mo tanan? Okay na. Tara. Intap na ang tanan. Ga, maminyo na gyud atong anak. Sige lang. Di man yun na siya padulong. Saan eh? Di pa tayo mo larga? Paabot lang, bra. Paabot lang. Mula ka lang kita ron. Ganahan ako papait ba? Jun, murag daghan ra kay natong kahoy. Ato lang sigurong kuhaan bugat na magayo. Adi lang na to kuhaan, G, kay ang sobra ni para na sa kasal. Larga na ta ha. Hoy, tepa! Wa pa ko kasakay! Pabuta ko ninyo! Ma, pa. Salamat sa inyong suporta sa kuha ha. Ayo! Do! Oy, sabay. Hingaw lagi. Wala magkwentaw. Bitaw no? Ako daw ayo. Ayo! Hoy, nanay tao. Sige, kuha nyo ng mga gamit na. Pinatag mo kawin. Pinatag sa upan ng bagbrap. Uy, kay ka. Makaupa ba yung kang kagdala? Sige na. Nana sila maba. Tarungan ko ninyong tagad, ma. Ingnas papa ba nga? Tarungan niyong tagad ng mga Tingnan dito bisita na. imong papa. Kay mo may matubangan ng mga bisita na to din ha. Ikaw lang, ma. Ang loko ba? Kay obligasyon na sa imong papa. Kay pa! Ano asa ning mga bisita din sa gawas? Oh! Kay maulog ko ba? Lalo kong bisita. Kadaghan ba ng mga tawhanan na? Kaya na yan ang papa. Maulaw ko nila pa, oh. Sarungon daw tagad. Bata pa! Dahil na gina pa, oy, sumura mo ka. Inana, bibraya ka sa una pa na. Ay, tarungan tagad akong bisita pa ba? Padayon lang pa. Sige na pa. Atuan na dito. Asa man anak? Ah, parang yung pagka... Bugman eh. Pre! May ngudto dia, pre. Kung sino kamayo sa auto nga basta inita. Ayaw pag ginana. Tarungan tagad pa ba? Bisita na pa, oh. Abi pa lang nagbatik. Itag mga batasan pa. Pre, tayo mo, lingkod mo. Lingkod mo, pila mo kabok. Asa pang ako pangasawa nun? Nak, pagkab mali. Nak. Nakapulger man ka. Lingkuri ba? Ma, Pre, tugod ta. do, down ni. Brad, ang among toyo og tumong dire dili binuang seryoso kini. Mao ba? Asa man gyud ang lalaki ani? Pre, akong anak. Mao ni mamalay sa imong anak, pre. Yes, daddy. Ako ito. Asli. Forma pa lang oh, murag di kapalit og 5 kilos bugas sa isa ka semana. Pamili pud mong lalaki nga kanang makabuhi sa inyo ha. Ay nang mga uyamot ra. Grabe, naka-minus mo yung tawhanan. Murag malingaw kita ning pamalayan ni kan ba? Grabe ko ba ang tawon ra eh. Mura magkanang way silingan. Nang nakabura-burang ba. Tanawag busing do. Saan mo ni? Ito ka. Mag-excuse lang, pag-excuse lang to. Saan ako ni? Tanawag busing nga. Importante daw kayo. Siya sa preyake, nanawag. Oh, hello boss. Oo. Mahalin ha? Sige, hatag lang. Ha? Amora yung kuha? 8 million? Sige, hatag lang na. Sige, hatag. Sige. Kaya na, busy pa mi diri. Kaya namin sa pamalaya sa kong anak lagi. Sige. Sige, pre. Padayon na, pre. Ay, sadyo pre ha. Pre, nanawag. Hello. Ay, boss. Nanay, buyer?
Pila may kuha nila? Ay, gamay kay Raptor ba yun na? Sige. Sige. Milyon? Pila ka milyon? Sige. 10 million. Sige. Sige, boss. Salamat. Matay mo ragwa dyan na si Piet akong anak ani. Dato gid ang nakipili nga pamanhon da. Pa, unsa man ni klaro nga ba? Di na ko mudayon oy. Di na ko mudayon. Alit diri ba? Di na gid. Paminaw. Dayon na kay dato manday kayo na. Ayoko na kog tagan. Morning, Brad. Ang kuan sa akong anak, pamanunon. Welcome kay kas ako. Utol sa kinsang mga masakop sa akong pamilya. Ikaw ang iyang papa? Ako. Excited nako kumpare na. Salamat, pre. Salamat. Mama? Kumari mo tayo. Unsa man ni mo? Igsoon. Mga igsoon. Sige, brother. Ikaw? Mismo. Mismo. Sige, manatan mo tayo. Ang kape, kadali. Magbago kape. Sige, pre. Ay, nagkikik ko ng Pasensya kayo ganiha kay murag liso akong mutok ba nga nakakita ko sa akong tanong diha gikutkot og manok. Pasensya lang yung kayo. Mo ni akong panganunon. Money, pre. Salamat kayo. Butan man di ay. Dik. Dato, Mimi. Klaro na. Magani, no? Man, makakubre kayo. Tugur lang kwarta na sila. Kayo, buhay kwarta? Ambot lang. Nausap ang tunos sa mga babae. Kana, bundak-bundakan lang bangko. O, gani. Kadangon lang milyon. Kuha na. Gusto na ipakasal.